Sa ngalan samahan, ug sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manahusab kaninyo. Maigsoon ko ni Kristo karon nga Martes, September 15, atong gihandom si Santa Maria, Birhen sa Kasakit. Maginuso ta sa mga sala, aron na pagsaulog kini nga santos nga misa. Magampo kita. O Diyos, mibuti ka nga inahan, mubarog aron mo kaambit sa kasakit sa imong anak gilansang sa krus. Itungot ngang imong simbahan, uban kang Maria maambit sa pagpasakit o kamatayo ni Kristo. Ug mahimong takos nga banhaw uban kaniya. Kini nga magipangayo pinagi sa Kristo nga imong anak, nga buyig hari ubang kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo og nangaliyo po si Jesus uban sa makusog nga pagtuwaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaobsanon og buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, makakaton siya sa pagka masinugtanon pinaagi sa iyang pag-antos. Sanglit nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanang mga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. O Ginoo, nagdangop ako kanimo, ayaw itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwasa ako, ipaabong ang imong dunggan kanako, dali aron pagluwas kanako. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. Pagpakahimong akong bato nga dalangpanan, usa ka kuta nga maghatag kanako kasiguruan. Ikaw ang akong bato ug akong salipdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dadon ug tultulan. O Ginoo, luwasa ako diha sa imong kamagmanayon nga gugma.
Luwason mo ako gikan sa litag nga ilang giladlad kanako. Kay ikaw man ang akong dalangpanan. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Luwason mo ako, O Ginoo, O Dios nga matinumanon. O Ginoo, luwas sa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. Apan ang akong pagsalig anaa kanimo, O Ginoo. Nagatingon ako, ikaw ang akong Dios. Diha sa imong mga kamot anaa ang akong destino. Luwason mo ako gikan sa gahom sa akong mga kaaway ug akong mga manggugukod. O Ginoo, luwas sa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. Pagkadako sa kaayo, O Ginoo, nga imong gitagana alang kanila nga mahadlokon kanimo, ug nga kanila nga nagadangop kanimo, imo gipakita atubangan sa katawhan. O Ginoo, luwas sa ako diha sa imong makanunayon nga gugma. Sekwensya. Si Maria nga inahan nagabakho sa tiilan ni Jesus diha sa krus. Ang dughan niyang gilapasan sa bangkaw sa kapaitan tungod sa mga sala. Daw ang dagat sa kasubo kalag niya nagagulo sa kasakitan sa Dios. Nadungog niya ang hampak nga sa lawas nahan bundak. Sa Ginoong way sala naluya siya pagsudong sa tunok nga purong-purong, sa korderong maahukop, sa pagyubit o pagtamay, sa mabangis nga kaaway. Saksi siya sa tanan, naluoy siya pagtanaw sa abog samad ug luha, nga naggilad kang Hesus. Sa kang Kristong pagkapukan, pagtabang siya gididan. Sa kaluoy nga dako sa mata niya mibaha, ang pait nga mga luha. Sa pagtanaw sa anak, ang inahan nga maisog, sa kalbaryo nakakuyog, sa pag-unong sa anak, O Maria, ako'y sada. Kang Jesus nga kasakitan, pasayloon mo ako. Mikurog siya paglansang, sa kamot nga gipahamtang, sa Dios nga gipaduha, ang anak nga pinalangga, nagbitay sa krus, nagtinga, sa kalag ug pagluwas. O Maria, masulubon, ania may nulsulon, ang bag-o mo nga anak, muduyog ako kanimo, sa paglakaw sa kalbaryo, hangtod sa kamatay. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni Lucas. Nahibulong ang amahan o ginahan sa bata sa padugog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya nanalangin si Simeon kanila og bingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa kadaghang mga tao sa Israel. Mahimos yang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tao. Ug tungod nini madayag ang ilang mga tinunguhang tinaguang hunahuna ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing.
ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Maayong buntag kayong tanan. Mahisonan ko din ni Kristo sa agyo ganiha, karong adlaw atong isaulog si Santa Maria Birhen sa kasakit. Usahay makapangutan na kita. Nganong kailangan pa man ang usa ka tawo magsakripisyo para ang ubang mga tao makabenepisyo. Say for example, sa inyo karong pagsimba karong adlaw, nga naman ikaw lang ang misimba. Nga imong nahuna, imong pag-ampo para sa imong pamilya. Di ba? Nga nung kayong tawhana mo trabaho man, nga siya nagsakripisyo para mabungahan, para maadunahan ang iyahang pamilya. Maka-benefits ang imuhamang sikatao o imong pamilya silbi. Bisan gani ka ng mga insurance na gitawag nga ikaw mamatay, ang mga benefits ang katong imuhang ibilinan, no? Ano inahanaman? Nga di ba pwede happy lang tanan? Nga di ba pwede nga tanan malipayo lang tanan lang, no? Nga walay magsakripisyo. Kini napamatuod sa imong paghigugma. Nga kung diin ka na imong sakripisyo, dili na sakit. Kay ikaw tawa na higugma ka, kanang bisan pa man ikaw nga nasakitan, apan pinaagi sa iyong pahigugma, lamit na ang kasakitan. Mariin nga, ikaw ang nagsakripisyo para sa kayuhan sa imuhang pamilya. Mo panigibuhat sa itong ni Birhen Maria, no? Sa atong inahan. Inahan natong tanan, inahan ni Kristo, o inahan natong tanan. Ngayon gibuhat, siya ang nagsakripisyo, aron kita ang maka-benepisyo. Para kini sa atong kaluwasan, kay aron kita makaingon nga ang Ginoo konkreto nga gugma kanato nga tanan. So sanglit ni sa itong Santos Ebanghelyo, mo kini gitawag nga Simeon's prophecy. Nga kundiin, mo kini ang una nga sorrows of Mary. Ato na kini pipito, the sorrows of Mary. Mo kini ang una, the Simeon's prophecy. Nga kining tawhana ginaan na nga daan, no? Gitalaan na nga daan nga kitawhana is a sign of correction sa mga tao. Sakit kay na nang bago pa yung anak, minaw ni ka nga kayong tawhana. Mura bag kayong tawhana kanang sign of contradiction sa mga tao, no? Imo na magitaga og palad ang akong anak, imo nagtagaan og role akong anak di sa kalibutan, no? Ikaduha niya nga pagsakripisyo sa sorrows of Mary is flight to Egypt, no? Inyo po sa una nga sa unang panahon di ay di ay kanang kuan nanay biyahe na eroplano, no? Nanak na eroplano sa una panahon ni Kristo. Unsa may ang una ko nga biyahe padong sa Egypt. Nga naman ko no kay nga kanang Joseph and Mary is flight to Egypt, no? Nagbiyahe kino padong sa Ehipto. Istorya ra na, no? My dear friends, no? Kini nga flight to Egypt, imagine niyo wala pa gud toy ingon nga barko, sakayan ng paspas nga mga turbo nga padung sa kanang kuan Ehipto, from Bethlehem to Egypt. Taas ka na sa lakwaron, taas nga pagsakripisyo. Kaya nga naman giginaan siya sa Ginoo in a dream si Saint Joseph nga bangon o dalha ang bata o ang inahan ngadto sa Ehipto kay si Herod buot mopatay sa bata. And after diyan na unsa nitabo, gipamatay kato mga inosente nga mga kabataan, di ba? Motong Innocents Day. That was December 28, no? Innocents Day. So nanapid ang sakripisyo, no? Na ipamatay para sa kayuhan sa uban. Sa katulo niya nga kanang sorrows of Mary, the loss of child Jesus in a temple.
for 3 days, si Kristo wala niya makit no? Abi niya na siya mga kaigsuunan, na siya mga parinte. Apa nabalaka ng inahan, no? Kisa sabi di mabalaka niya na, nga mawain mong anak. Di ba? Katuloy sa una, anong kanilaging suwail tang pagkaanak sa unang panahon, no? Night time nga itong aming layas-layas, kunuhay kus panimalay, no? Kisa may nabalaka ang inahan, no? Grabe sila ang way tug, ako okay na akong pagkatug-tug na ako, no? Pero balakang inahan, no? Ito bata-bata pa ko ato. Huwag katong pag-discuss siya. That was 2018. Graping kabalaka sa inahan po, no? Kay yung paman dubli good ang kabalaka, dubli ang kasakitan sa inahan kunta sa anak, no? Muna ay kamatuoran baigsunan ko ni Kristo. Kaya ganing mag-blessing ko sa patay, no? Nauna namatay ang anak ko sa kanang ginikanan. Grabe good ang kasakitan sa inahan. One time nag-blessing po baby, no? Bata ba, bago pa na tao. Ang inahan ng taong tulala, shock, no? There was a depression sa iyang kinabuhi. So grabe ang kasakyan sa inahan. Mo ni karon nahitabo ka Maria, may sunan ko ni Kristo. Nga nawala si Kristo for dito sa templo. Ikaupat nga kasakitan ni Maria, the meeting of Jesus and Mary on the cross, no? The way of the cross, no? Dahil pag imagine niyo, gihampak pang niyang anak, nakita siya, no? Gihampak, giduslak, purong-purungan pagkanang kuan, kasakitan, no? Imong anak, imong gimatuto, imong gimayo pagkusugos pagabata niya karon, lahing tao mo'y nagguan, lahing tao ang nagbunal, batasan, no? Kasabay di iba sakitan ang inahan, no? Grabe ang kasakitan sa inahan niya, no? Sige daw, kamo, usa ka mo ka inahan. Tapos makita ka mong imong anak ipusel sa tubangan, di ka masakitan. Di ba? Grabe kayo ang kasakitan ni Maria, no? Duble ang kasakitan ni Maria. Ikalima nga ihang kuan, the crucifixion of Jesus, no? Crucifixion, no? Kanang crucifixion, ang horror sa crucifixion, nang bati kay ito siya nga kanang kuan, bati nga punishment, no? That was their kuan kanang ilaha nga usag sa ato pa lethal injection, no? Itong nga panahon na, no? It was a shameful nga way of punishment. Kay kiubuan katubangan sa mga tao, unya kag kriminal kana nga time. Ikaw nga pagkainahan, nakibaw kasi yung anak nga, imong anak dili na siya rog di ka masakitan, no? Sakit kaya na no? Nga ipriso, for example, ipriso mo anak, nga ibaw kang imong anak inosente, na perting kasakita gud niya na. Munang kasakitan ni Maria. Ikaunom mga kasakitan ni Maria, taking down the body of Jesus from the cross. Katong iyahang paglusad, pagpanaog sa lawas ni Kristo, na patay na sa iyahang mga kamot. Ang bata ngay mangikugos, ngay mangipasuso, karon patay na nasa iyang mga kamot. Kisabi di masakitan ni ana, magsunan ko ni Kristo. So sa masakitan, ang inahan, doble ang kasakitan. Ang inahan pamanggani, murag doktor, no? Bisag wa siya mag-agi kanang medicine, no? Ang sabi ko biogesic dayon, masakit kag fever, biogesic dayon, paracetamol, o di nga bioflow. Nya magbutan ni kanang lampin o suka butang diha, no? Murag kanang wa mag-agi ni kanang kanang kuan medical nga, no? Wa siya mag-study, but mothers knows best, no? Muni pagkainahan. But this time ang iyang anak, my God, no? Namatay, gipatay sa mga tao, unya inanas iyahang mga kamot, sakita ni anay, no? Ug sa katapusan, the burial of Jesus, no? Ang paglubong sa atong Ginoong Hesukristo. Imagine na ninyo, dili pagtuyahang lubnganan, no? Kaya nga, pobre taon ni sila, no? Pobre ni si Maria, si Jose, si Kristo, pobre nga pamilya. Sanglit man, ang iyahang gilubngan, dili iya, no? Iyang lubnganan. Nya, namatay ang imong anak. Grabe, kasakit. So, may sunan ko ni Kristo kini nga tanan, gibuhat kini, aron kita maka benepisyo. Kita nga mga tao, kita masumusunod sa atong Ginoo. So, sanglit man,
kini nga tanan sa iyong pagsakripisyo aron ang tanan ubang mga tao makabenepisyo pasabot tungod kana sa imong pagigugma. Love. Ang konkreto sa pag-agi sa pagigugma, pinagi sa pagamatay sa tao diha nga cross. Pero always remember nga ana ay inahan nga nagasakit ni ana sa tiilan sa cross nga mao si Maria. Love never thinks of itself. If Jesus belonged to the sinner, then so would she. Si Maria usab. So dapat atong malunpod ang atong inahan, ang inahan sa kanang panabang nga mao si Maria. Please stand. Ang atong langgitong amahan mipili kang Birhen Maria aron mamahimo natong sumbanan. Magampok kita karon ngadto sa atong magagahom nga Dios diha sa atong pagingon. Ginoo kaluy kami tanan. Ginoo kaluy kami. Ng atong Santo Papa, mga obispo o mga pare, magpadayon sa paghatag og sanglitanan sa pagkatinumanon ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga nagdumala sa tawhanong katilingban ug nagpakanaog sa atong mga balaod, magtuman sa mga balaodnon sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang bulong sa katilingban makabaton kanunay sa grasya ug sa paglahutay nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga nagtuo kang Kristo nga mihalin na, makatagamtam sa kinabuhing walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Ug sa hilom matiampo tatag sa nga panuyo ngadto sa atong Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Magahom nga Dios, imo kaming gimanduan sa pagbuhat og maayo subay sa imong kaubuton. Masaligon og malaumon kami nga imo kaming tabangan nga makabaton og sahiyas sa pagkamasunuron sa imong kaubuton sama sa mga panig-ingnan sa Birhen Maria. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Maigsuon pagkamukha hala dawaton sa Dios Amahan makakagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig pagimayan sa iyang ngalan alang usab sa kapuslanan ug sa tibok. Maluyon nga Dios alang sa himaya sa imong ngalan. Dawat ang mga pagampo, mga sakripisyo nga karon gipasidungog sa mahal nga Birhen Maria. Kay imo man siyang gihatag. Kanamo samtang nagbarog siya sa ang maluyon ngay nahantupat sa cross ni Jesus. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo.
ibayaw ang inyong makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Pagpasakit kita, pagpasalamat kita sa Ginoo nga ato nga Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan, Dios sa tunhay magahom sa tanan, ayon matayo mo pasalamat kami kanimo, kanunay og sa dapit. O nga magadayo kami magpasidunggo sa og magasangyaw kanimo diha sa bulahang Berheng Maria. Kay namkon siya sa imong bugtong anak pinagi sa gahom sa Espiritu Santo og sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagabirhen, may pahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo. Og busa ang tanang mga binuha sa langit ug sa yuta nagaawit sa kabagong awit sa pagdaig. Duy usab kami sa nang nimo mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa kaawit sa pagdaig sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos, Ginoong Diyos sa kagawahan. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Linggo ng nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana. Hosana sa kahitasan. Santos ginutuban sa kasantos. Ipadalay mo Espiritu pag santos ni magasa or mahimo ka lang kanamo. Nga lawas o dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siya gilingon mikuha siya og pan pasalamat kanimo. Mipika sa bihata giningadto sa matuyunan og mingon. Dawata kayo tanan og kana. Kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa kalis, mipasalamat kayo pag-usab. Mihata giningadto sa iya matuyunan og mingon, dawata kinig panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga ilang kanyug alang sa mga taor masala mapasaylo. Buhat kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka namo pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa matayong pagabanaw sa Kristo, naghahalag kami kanimo amahan, nining paans kinabuyog kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip mga yan nga matubang malagad kanimo. Himo kami mga lawat sa lawas dugo ni Kristo maghayusa diha sa Espiritu Santo. Ginoo, hinudumi mo simbahan sa tibok kalibutan. Himo mahimpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Juan among obispo sa mga pari. Hindi mi usab may igsuon nga nangamatay. Malaubong nga banhaw sa namatay diha sa imong kaluoy. Dada sa tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong kaluy kaming tanan. Himo kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria. Ang inahan nga ulay sa Dios uban ni San Jose ang bana uban sa mga apostoles ug sa mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kang nga daygon ang makahingamayaon pinaagi sa Kristo nga imo anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya. Gihatag ana kaniyo magahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tadugi maya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampos lang itong amahan ato gamiton mga pulong gitulo kanato sa atong manunubos. Amahan namo naka sa mga langit pagdaygon nimong ngalan. Ubog ka na mo imong ingharian, matuman pagbuot niya sa yuta, maingon sa langit.
Ang kalunamo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami kasala kanamo. Ay tugot nga mahulog kami sa panulay. Hinua luwasak mi sang dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa nang dautan. Hatay kami sa kayoning panahon naon tinabangan si mong kaluoy. Malikay kami sa salaog maliw sa nang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo nga among manunubos. Kay man ang gingharian ng gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoo Kristo rin kas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang kainaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kaubuton, hatay kami sa imong kahinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Mana usab. O karon to pagkita ang pag-inigsuunay, peace be with you. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Cordero sa Diyos na nagawad na sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami. Ang Diyos da'y pitulis, nagkakamunde, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Kining mga kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulan gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang ay makaliwat nimo kung namamayo. Ang lawas ni Kristo, Amen. An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Alad mo kanak ko, lawas mo og dugo, kalawaton ko ikaw, o akong Diyos ug manunubos.
Magampo kita. Human na mo madawat ng mga sakramento sa kaluwasan nga dayon. Kami nga nagahandom sa kasakit sa mahal nga Berhen Maria, nangamuyo nga dinhi kanamo among punan, ang nakahulugan pa sa kasakit ni Kristo alang sa simbahan. Kini ang magipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Salve. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad reclamamus, exoles relieve, ad te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, elus tuus misericordiis oculos, a nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tue, nobis post hoc exilium ostende, o clemens opia, o clemens opia, o docis, Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Genitris. Od denie feciamur promissionibus Christi. Bayso na ni Kristo dinhi sa ato ang santos nga liturhiya nga si Santa Maria Birhen sa kasakit atong gisaysay ang Seven Sorrows of Mary. So sanglitman sa iyang kasakitan kita nga mga anak, kita ang mga nakabenepisyo. Sa mga anak, sa luyo sa inyong kalampusan sa iyong kinabuhi, ayaw ka magkalimot nga doon na ka may ginikanan o inahan nga una na sakripisyo para sa imuhang kalampusan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og malangin kaniyan Dios magahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Humanang misa nagugmagkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. May buntag kayong tanan.